Andam nang ipakatap ang kapin 500 ka mga pulis sa 34 ka mga simbahan sa dakbayan sa Sugbo, sugod unyang kadlawon alang sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office kon CCPO, nga 22 sa 34 ka mga simbahan ang ilang gitutukan tungod sa gidak-o niini sama sa Basilica Minore del Santo Niño, Cebu Metropolitan Cathedral, Santo Rosario Parish ug uban pa. Dunay sa dugang 60 ka mga police personnel gikan sa Regional Mobile Force Battalion nga motabang og pagbantay sa mga simbahan sa dakbayan. But other than them, naapagyudtay ko ang composition sa maning sa atong mga security forces within the churches and its vicinity are the PNP, kanang RMFB, kanang gikan sa istasyon kung asa napahigayon nahiluna ang mao nga simbahan. Then we also have the Task Force Kasaligan, the force multiplier from the city government, and then naapot mga BPSO. So this is not pa including the other volunteers nga mosulod mo offer silang serbisyo sa pagpatigayon sa kahapsay o kalinaw sa atong simbahan. Dugang pa ni Rafter na ipatuman sab og balik ang curfew sa mga minor de edad sugod karong alas 10 sa gabi alang sa ilang seguridad karong holiday season. Kini base sa Executive Order 163 kon oplan kagawasan nga gipirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ni adtong 2022 nga nagpatuman og curfew sa mga minor de edad gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Gawas lang kung gikuyugan sila og mga hamtong o sa ilang mga ginikanan. We are appealing sa mga ginikanan, mga guardian diya sa atong mga minor de edad na please confine your minor children or your minor kids sa inyong mga tagsa-tagsa kapanimalay para usab nato malikayan nga mahisugamak sila niining mga aksidentiha. And then also kung musimba man gani ubanan gyud nato. We will be implementing the curfew. Hangyo ni Rafter sa katawhan hilabi na sa mga ginikanan nga bantayan og kuyugan ang ilang mga anak atol sa ilang pagsuroy-suroy ning panahon sa Pasko. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.